Saya. Yo, what's up guys? This is Charnix Vlog Official. For today's videos, naade taron sa abono pasil. So mao na ako ni karon kay nilag ko kay na akong ate. Mao ni akong ate guys nga pinakagwapa. Nag-andam siya sa among sumsuman karon. Laag ta dire kay nakadiop ma. So nilaag ko dire guys. So mo nilang balay guys. Akong ate kay moadto pa to siya sa kusina kay nagsumba. So relax sa tatan-aw ta direct TV guys. So karon guys kay ako ra man usa. So ako lingawon ako kagalingon. So nidota man ning kurana day. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back to pull my stupid heart. So karon guys kay mama naman tagpasingot sa sud guys. Mugawas ta kay laay man ari unsa na to ako ang ate guys. Mao din akong ate guys, nakuha na gyud nato sa atubangan nga video. Nagsugba din sa gisda. Mao na akong ate nga pinakagwapa guys sa balat ng lupa guys. Mao ni pinakagwapa. O nagsugba pa sa gisda guys, wala pa naluto guys, wala pa na nabali. So dapo day kanay mani bangos dayon liburon amo nang sumsuman unya guys. So karon guys kay sa wala pa man ay maluto, mag video ta guys, mag video ta o dara, di ba? Video kanang bangusa purot na ron, napahabo na ron. So samtang sumba siya, tanawon ta nato be, gwapo ba ta be? Kamo na legends kung gwapo ba ta? So otron ko nagtanaw niya tong naon, gwapo ba? So are ta guys, sangil ta guys. Mag video ko ta ko na hay para kuan mo din si Yambana guys, yan si Kuya Lulong guys. Tanawa guys, dili ko pala hubog guys dili ko pala hubog, dili ko kuya. Di ko pala hubog pero ako na lang ning imnon. Napugos ko inom. Karon pa jud mo kita guys nga nakainom ko guys. So tanan kinabuhi ko guys, karon pa jud ko ni inom guys. Saya lagawan matagal na sa magunggo atay wala ng aking mata sa ako ay masya. May taning kanang mahilot ta suble bay. Yes. Mag-inom tag problema dyan yung dan. Ulat na aking mata, may mahal ka nang ipayawa. Hoy! Hoy! Hawa! Librando! Hoy! Librando! Barangay! Barangay! Ayun, yan! Kahulungan diya! May mahal ka na iba. Ayun tayo mahilo tas doble oy. Welcome to my vlog. Ayun tayo makain ng dag. Pahit kita makainom ng doble guys kay hindi tayo nung nag-drug. Labyan ko ta. Dapat na, tarong nyo na. Matang mo pag-salaman na ako.
Barili!